Dari mo tuwalya. Ano sa Marimar? Manalo ko si Marimar. Marimar! Ay! Eto, betos! Liga na ka! Morning guys. Buntag dia. Buntag sa taran guys. Nanti pa ni Giginog. Kape. Kape. Gatas na kape na tuloy. Prepare pa po sa hugas po guys. Hugas ng gamay gabi din. Nagbabad pa po sa mga kuan. Isda ang lutoon ng sugda ng pusitog ka ng isda pa. Pritohon. Galunggong pusit. Kung ibabad. Hugas na din. Ako nang freezer good ng gahi kayo. Ako sa tibabad ng tubig kadyot. Itlog. Magluto og itlog kay ang ipa kuanigiyan. Be. Inam sa gatas. Good morning nga kay naka-vlog ra ba ko? Ha? Ano sa kamera? Katawa mo kaniya. Kayon ka. Ako na vlogger. Lahat naliw ka ako na i-vlog. Oh. Good morning guys. Mainit ha. Yan sa gatas guys. Mainit ha guys. May laing trabaho. Hindi na pa mainit. Bawal pa. May laing trabaho guys. Hindi na pa mainit. Sige timo. Sige kaon. Ang may trabaho ng universe karon. Nakaroon magkuhan ko. Lakaw-lakaw. Kadadlam ko sa ikuan guys. Lakaw-lakaw. Man yung trabaho. Exercise sa gawas. Hindi ka mag-exercise. Tuog na pod. Pahim na ng gatas kaya ako na itong humanon akong trabaho Mainit dito. sa ta guys. Parisa na ito ang kuan pan. Okay. Nang tatawid maligo para mag-exercise. Tapos gawas. Maglakaw-lakaw. Mausa niyang trabaho karon. Wala yung trabaho. Di trabaho, kuan, tigkaon. Ang trabaho, tigkaan, tigpainit, tigtog. Napa may nabilin guys sa Hopia. Mainitan ninyo guys. Mainit sa ako. Kaon tadi kay akong luto, para ba ko kaluto? Ano sa kadiya? Morning guys. Morning. Tingog-tingog sa kusina. Dali tayo guys. Mamainit na guys. Good morning ko na guys. Good morning. Naglutog. Kuan, adobong, kuan, pusit. Pag ano itlog po gani. Oh, ito pa. Akan pag nakapila. Hey guys, masang buntag. Luto na Hindi naka-vlogger ako na. Paghayra ka diya. Paghay. Tawa. Ako na vlogger eh. Paghayra ka. Lawatong haka. Sikat na kay ko. Handam na gisa mga lutuonon guys. Oh. Sikat pa kabut-buta ba? Hindi mo to. Kabut-buta, sikrata ba? Luto na itong parang Sikat itlog yun. na kuha na buwak guys pag butang. Saning. Ay, gisa ko na ako daan. Wala, naglibog na siya sa isang unang boto. Agis trabaho o garnoko. Nukos raw na ako. Nagsamok-samok na pong di mga vlogger dre oh. Vlogger mo? Samok-samok yun. Project na mo to breeding kayo. Maginon, garumani, tikag sajaw. Bahala mo na pagkamasayaw ng kayo. Siglisod. Sino ba ito siya sajaw? Si Papa o, ganito lang si Papa mo sayaw. Natoy, kuan murag pag... Nay, Ay, kung pakalaw eh. Aniti ka dyan. Natoy, step nga kuan ba nga, murag ang mga lalaki bakit magpakatog og sayaw kay ang music bakit tinigulang ulawan na. Ano di ay? Very mga lawas niya. Nakiklasit boxing nga mga katong mga classmate ng babaeng dancer bang gisi dito sa tudlo kay gay kay lawas. Dayon. Yun ang tingin anak mo murag ka nang kuan ba murag bato. Practice kag sajaw. Inom na ba naka-standby ka din sa akong kusina. Ako na ni kusina ha, di na mo ha. Ang akong kusina, munti na akong kusina. Wala naman ko yung antibiotic ginom guys. Isa na lang kaya ko sa kong imnon para tipid ba. Ang timano niya itong ang Reyna kay aron malagsik na. Kay, para mapulihan ako sa akong trono. Lugaya pa oy. 1 year pa. 1 year pa yung taon. Kasi 1 year. 3 months pwede na. 1 year pa ito makaliyaw plug ako.
Akong dalaga. Dilagang Pilipina, yeah. Lugaya po mag 3 months. 3 months. 3 months. Para pwede na ko mag-trabaho. Bawal, oy. Wa ka makakuha na itong yana na ni comment sa atong vlog na siya kay kuno 3 months naglihok-lihok. Naginahin na naglihok-lihok. Kuan kuno yung pera guys na nabinat ba na yung pera ni nga. Oh, di ko kuyawan na 3 months na to ha. Luto na guys. Ang atong isunod ang pusit na salamat sa Ginoo. Luto na atong prito guys. Tapos na yung tanong guys. Gandam na maligo na. Pero yung mga naman tayo luto. Okay na mga ito magluto ng anak. Hindi lagi pwede. Okay para niyo ako. Di mo ko okay. Hindi mo ko musubot. Dapat tayo lang mo. Then magsigit na ginagtas, maitos ka. Kaya lang, diya relax lang. Ay lang ang pagkuhan. Hindi ko naman ang trabaho. Hindi tayo nagtrabaho. Hindi tayo trabaho eh. Relax lang ngayon lang eh. Kuhan diya. Yan na itong ipos. Kaya rin makakaon na. Maligo pa rin ka di ay. Iwain mo Iwa ng... ba? Kura! Manood ka lang para matuto ka man paano magluto ng kamunggay. Utan Bisaya. Gibadbaran na ka na ko biya. Di lang ko magsaba ay. Gisabaan naman ka siguro. Masya pa yung prito ng kamunggay para may ibang putahe. Sa bantang mama. Sa bantang ni ko. Matingan ko siya. Imbis na ba binirito? Sige lang magsabaw pugol. Pero kinanglan mo ka dyan tag healthy food guys. Healthy food. Mahalag mga nilawoy pirme basta healthy. Wala na kada isang sabaw. Akong sabaw, lutong sabaw. Wala ko yung usang sabawa. Nukay kayo siya nakatubag. Gipura nagkasabong sabaw. Sa akong gilutong sabaw ba? Ano sa dahil sabaw na pala ito? Nagsugod na po siya. Sabaw na, kan ba ka na bang pang tilog, panilog, panilog ko no. Sambat-sambat na po itong istorya, good, panilog, sugot ang sabot. 3 years pa no, magsabaw-sabaw. 3 years, kuno kaya po. Umabot na sa siguro kog 3 years guys, kay mamulang gihapon, di pa makasabaw-sabaw, 3 years pa mo kuno. Asa kang bansa. Ha? Asang bansa kung mabuhay. Umabot siya ko kay, sama din mo takasabawan di ay. Bawal pa man. 3, tinod po ko 3 eh. Paglaro diha. Lagi. Gawa-gawa lang mo na yung mga da. Mag-research niya kung maayo, be, kung sa'y tinoon. 3 years to eh. Pato, maka-research. Di ba na tinagod? Guys, comment naman guys, pila ka tuig guys, pwede magsabaw-sabaw ko. 3 years lagi. Grabe ya pa eh. Huwag mo abroad ka asang bansa. Nindot sa bandang mga US. Dito sa Asia, mga kuhan ka man. Sa US nindot, kaya akong sweldo. Sa Japan, wilder, akong sweldo. Ano sa man? Willing ka abroad? Ako sang naon kay naman ko yung option. Mabroad na lang kay di makasabaw o magagwanta na di makasabaw. Hindi lang makasabaw mo abroad, drag kalit. O gani. Grabe po. Mura man nagtampo. Kuyawa. Kuyawa ba eh. Mura nagtampo eh. Anong problema ano na ni mo? Naproblema day ko. Ato nung kong istoryahan. Naproblema ko no ko. Kining nango taro itsura na problema ba sige lang gisi. Anong may ano ka? Mo abroad na lang. Magtulog ka tuig. Nihilak ko na siya guys. Ang prank na mo abroad ko. Ngano ko nung abroad. Sa hirap at ginawa magsama-sama ko no. Hilak siya guys. Di lalim nang naas abroad uy. Kaya magunahon na mamuna ilisan. Di jud. Di bang good mo mamoblimang ilisan. Malipay pa mo kay punan mo. Ani haglog ka mamta. Isan pa pangutan
ingon pa na nimo ng ubang viewers, o lalim ba nga gimuhang banang naas ladyo, kung magkaladyo mo, di ba siya lalim? Oh, makakatingog. Siguro, yabot lang. Munta kay ba, wa pa munta kay ba, pero kasagaran dyan. Kaya makita na to sa TV, hindi kita limlayo ang pamilya. Nga, di ko muhilak na itong, di mo kong giprank nga, maaburod ka. Nga man, Na, first time pa manatag magkaladyo. Oh, dya. Dya, pinakalit-kalit na yung maaburod, way sabot-sabot. Dya Dayo. mo kalitrag may nga maaburod, kinsa ka hay di makirat. Kinsa kay di mo hilak na nga may nga maaburod na. hilak siya guys. Ako gani makaprank nimo. No, sa uno ra tong prank mo, bawas na po kada. Sa uno ra mo to. Nagbawas? Yung boss, ano na magat mo din mabawsan. 3 years, David, tinod ng 3 years? Gino, mag-research ako nagtarong. Ako yung research ko pila dyan ka. Kuhan, tuig. Ginoong 3 years sinuon. Please, bito. Di ba pwedeng hangyo atras sa gamay na? Sa mga 1 year lang? Oh yeah, may 3 years. Mabrod na lang dyan ko eh. Dugaya pa ko eh. Mga fly lang ko builder. Mabrod lang ko eh. So saning, kung ano na itong giluto be, sige na tagyaw-yaw na. Timplahan. Grabe ya bay, nakaroon nag-abroad oy. Hindi lang makabis-bis. Siyalan man. Lamihan sa pusit bay kuya. Kapit na dyan kumuwi sa kabuan guys, sa 11. Mo 1 month na ko. Pwede na ako magliklihok. Bawa lagi. Kaya gasang buhat dyan karon sige pa man ko kuhan, barag-barag, lakaw-lakaw. Kaya buntag, pero ka na magliklihok, di pa man ko niya palihokon. Di yun di ka paliho ko. Nantod na kuhan ka. Bisag mabot pag 3 kanang kuhan, 3 months. Huwag mo abroad ka, ahon na tanang lihok. Kunya naman po kumabroad ka ng kuhan na. Pag seryoso ah. Hilak ka muna dyan kumabroad na. Maninood na muna siya. Bisag binuwang ra. Binuwang ra guys, maninood. Kuyaw kayo. Wala nga, ningon man ka. Oh, tanawa. Okay sa? Dito na siya kay mga ningon mo ka. Ang lihod ra, hingnan ra di makabisbis o katuig, mo abroad ko na siya. Di mo abroad ka. Grabe man dia. Mga brother. Okay ra, nani makakaunta, maka-eskwela sigiyan, maka mag-eskwela, paning kamuta mahuman. Yan na kumula ka we. Kape. Ang balag sakto-sakto ra gatang kwarta basta magkauban. Ba naman, isugod na siya guys. Naninood na ni siya kay basta mga inana yung istorya. Mga pasumbingay. Ang langan, Ah. kahit matagingag mo abroad, nagan lagi tang kwarta kay nakasaburod, sobra-sobra gi mo ang kwarta. Di man pud mo magmalipajan kay magkaladyo. Balag nga ni ragato ang kahimtang. Pero ang uban ba yan? Kauban. Nakipagsapalaran dyan para lang sa pamilya dyan. Ikaw, gusto yung mga abroad ka. Naninood na siya guys. Huwag itong kuhanin, sobrang kuhan. Kuhan mo guna. Kwento ba? Kwentong barbero. Kung tintura mo ko nga niyang kinabuhi, hindi na kinahanglan nga mula dyo pa, ro makakitag dagang kwarta. Kwentong kotsero. Okay raman na hagwa ko'y kwartang gikugtan, basta ang importante, naara mo sa hangkilid. Guys, naninood na siya. Basta may nanap na itong istorya may nang-abroad. Inanapod ang istorya. May pa ako itong girawain. Ay, girawain. Akong record ha. Nga, gingan man ka. May kaligo na ba? Kay nakaluto na ko niya. Na ko ibutang gribe kay. Naman ni Kwan kay patungan din makuha na itong mantil. Kanin pang suot ako kay Cotton. Diliinit. Kaligo na ko. Asa inyo ma'am? 100 lang sa ma'am. Ma'am, kini mabagay kini ma'am. 100 na ni ma'am. Kani 100 na po ni. Og imong kuaw ni tanan, tag 90 na lang usa. Hindi ko na kung mura bagka si Marimar. Marimar! Oh! Estometa sa! Kuhan pa si Raul. Naligo sa ako guys. Dali mo tuwalya. Ano si Marimar? Manalo ko si Marimar sa'yo. Marimar! Ay!
Tumitos. Liga na ka. Ay, Ano kagwan pa si Raulo? pagkaligoon guys. Kuha na panti-panti kay pasuotan naman ani. Kuha na panti. Kaya kapanutin, di ka magpanti. Lusot-lusot, taghangin. Ligo sa ako guys. Kay mahaw nagkauman. Ganahan ka daning dastira pa. Namurag yung tambok-tambok na raba ko, basig kibol na ni. Yung tambok-tambok na raba ko, basig kibol na ni dastira. Di oy. Di ba? Ligo sa ako guys. Paligoon. Para humot na naman si Inday. Kaligo sa akin, saya ko na. Rimmer! Ayaw na walawan ta. Paklay, ginagmay, di kan sa dindan ko kay bawal pa. Tagsara na ko sa videohan guys, magbaklay-baklay. Kaya ato ko sa kusina. Grabe kung kuha nga, uy, may undang pamuwak no. Gani, daghan na po kay kog siligunon diha. Pangit, kumusta ka pangit? Diba, ningan ka ganina nga si Rosalinda ko. Ang kakuot sa lubot ha. Ningan maka ganina nga. Kung magsuot lang sa nina, mura ko si itong dingan. Ha? Rosalinda. Marimar? Marimar. Rosalinda. Kumusta na ka diya pangit? Ha? Ningkibol na lagi na hanggang sa nina. Loik sinang kita na yung kondo. Oh, ningkibol na. Pinakan ba? Siya. Ningkibol na bitaw kay ko naman ko. Isugod na ko katubo. Isugod na ko katubo no. Mga kag taing na putol. Baklay sa kunari. Oh. Flowers for you. Hindi mo itin. Hindi. Garo na po ka. Pwede mo ganin mo sa jaw. Hindi. Rapapam pam pam rapapam. Alala, gara-gara dyan. Nagkupira. Sige, sige. Exercise ang pud ni. Gara-gara do. Exercise ka meron. Gara-gara oh. Bala ka. May kakong tahi matastas. Exercise ang pud na. Awan na yun na. Nahuot na sa kamera. Hala ka. May nangat na din ang marang dana. Hindi na. Gamay lang kuha mo. Katig ang sanina ning kibul no. Di So puno. una nang suot dani pa man tong. Abot sa tuod karon kay nisa ka naman dali. Ah, sa kanitaas eh. Ning kibul gani nagtubaw. Kibol. Ngano gud kaning sanina nimo imuhang gikuha. Ganahan pa ka nga kanimo suoton. Gikuha na dik saging no. Kuha na niya. Sig nahinog na ning kuan pa. Ang bunga ba? Wala pa eh. Bubuan na po nung niyang hapon. Nanagko na sila sa ang tanglad. Ang tanglad nanagko na. 5. Uno munta na namatay ang usawa mabuhi. Naglamang sito nahurot nagbunga. Mabitan na malit ko kay sig inom kadadlaw. Magkuha na pod mi guys. Mag-inom vitamins sa pwede ko kayo ng vitamins nakalimot ko. Inom sa Inom vitamins. sakta.